Oh, tanawa. Lami ka ipahaway sa katring nga humo kaayo. Oh, humot sad kayo. Mao na akong katring guys, tanawa oh. Sige ra kong lingin-lingin ya. Naunsa man niya akong kauban sa mukan kayo lami kita na SpongeBob. So karon guys, iturta mo sa akong balay. Iturta mo ha tanawa ni akong balay. Petigyong dako ah. So guys, this is my living room. Living room. Inani na yung life good, simple ra, lingkod lang. Sa dihang nakurtan ko nga na amre gwapa nga chicks. Oh, unsay name nimo ma'am? Shout out kay ma'am. Gwapa kay si ma'am oy. Ma'am, pwede na mo ikuan ma'am kanang hubuon ni mo yung mask. Oo na ko, sir. Oh. I can feel the blood creeping up from the heathens. Ma'am, ngayon yung number mo ma'am ha. This is my bedroom. This is my second bedroom. Look. Oh, matug sa ko ha. Mo ni akong mga ref. So, dire ang ipambutan ako diya puro mga gatas, dire mga gulay, mga isda. So, the rest bisang unsa na siya diha. So, mo ni akong mga ref dire. Di ba simple lang kay kinabuhi. Simple gigayo. Ana. So, unsa ra ako ibutang dira, mga isda, basta klase na na. Dagang kay ref. Matag niya ni mo rin, bro. Oh, wala pwede pagkuha lang diya. Pag-usap. Journey Bisaya. Ano tayo pangan? Journey Bisaya. Atay butang. Salamat kay Busing ha. Sige, sige. Oh, shout out sa pan. Shout out sa mga trabahante dire, mga pro. Ano si pangalan mo Busing? Pangalan. Use. Shout out kay Yus og sa oba nila. Mga kuha ni mga daberkan. Ano ba, Journey TV? Di Bisaya. Oh, Journey Bisaya? Oo. Sige, sige.